Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dudong. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Bindangan, Carmen North, Cotabato. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Dodong. Wala lagi ko'y kwarta. Unsa ba? Wala kay kwarta kay imo magyubog-hubog. Ate, nag-away na pod si mama ug papa. Sige mo ko nag-inom si Papa ko. garden he. Na, ayaw na lang na sila paminawa dong, uy. Hello? Katok na kay muskwila pa taog ma. Visit ka. Ay naunsa man ka, nanguyab man ka. Unsa man wa kay tog. Wa teacher, kay nag-away man gud sila si mama ug papa nako. Ay, kaluoy ko baya ni Buoy. Pero may nalagi ko makadungog nga magsigig away ng imong mga ginikanan. Hain kay maayo kung adto na lang ka puyo sa amo ah. Oh, ha? Ipananghiti ka sa imong mga ginikanan ha. Nga adto na lang ka puyo sa amo. Aron makafocus ka sa imong pag-eskwela. Sige teacher. Karon nga niya ka naman puyo sa amo ay tabang-tabang lang sa kadiri sa mga lihukonon ha. Oh teacher. Pag binuotan lang yun. Aron mahuman ka sa imong pag-eskwela. Yes teacher. Dali aras panahon, oy. Hapit na ko mag grade 4. Magbinutan lagi ko dinis ilang ma'am aron mahuman. Oh, Dudong! ang ako man ni amigo. Bay, ngano man ka bay? Papuli ang kalimaman mo! Ha? Ngano man? Namatay mong magkuwang! Ha? Ma, nganong namatay man si ate, ma? Dali ko magod sa sapa si ate ni mo. Huwag na lumos. Ate Aisa! Naku. Dili ko nimo pabalikon sa ilang teacher, ma. Ayaw na lang siguro, Dong. Balik na lang din sa ato. Mana dong. Balik na lang din sa ato kay wala na mi kauban din Kay wala naman si ate nimo. Unya kay nag-eskwela man ko pa. Padayon gyud po sa imong pag-eskwela. Ang akong adto nang imong gipuyan nga pabalikon ka na namo din sa ato ha. May gani kay buutan na si Papa. Mayo unta og dili na siya maghubog-hubog eh. Hoy! Dudong! Ah, unsa man bay Jimboy? Ikaw ba? Di man ka mauwa mo eskwela nga bakti man kay imong sinina oy. Bitaw, daan kayo! Ah, Nya, napag gisi. Ano yan? pobre man gud mi. Ako pa nimo no. Di na lang ka mo eskwela oy kay pati kay kag sinina oy. Patig sinina. Siyan nila! Siyan bagay! Kaya lang mo pagbuot. Iyak na yan!
Iyak na yan! Iyak na yan! Daog-daogon lang ko sa akong mga classmate. Kay, pobre man mi. Basta mo dako lang ko kay, o makakita nindot ka trabaho. Mupalit ka kong nindot nga sinina ba? Saan? Hala, si Papa hubog. Pa, Nganong karong ka lang nabot, ha? dugay man ming gibuhian sa mong maestra pagod. Mga tarungan ka ba yun, ha? Ha? Unta mga pa, malabay magagtakop sa kaldero. May gani na kalihay ko. Hoy! Panglong aga kay gigotom ko! Ah. Ha? Opa! Ayaw na nagtagda si Papa ni mo dong, ha? Ingon anak mo gina siya kung mahubog. Dili na ginamausap si Papa, ma. Murag dili na gitingali dong. Maong ikaw, paningkamot lang gitong eskwela, ha? Hangtod nga mo graduate ka sa elementary. Oh, ma. Aha, mag-working student ka? Oh, ma. Kay, lisod ba kay ta? Gusto kong mahuman, ma, bisag high school lang. Oo niya dong, asa man ka mag-working? Sa ilang Ma'am Silva, ma. Hoy, Dodong. Dili ka mo eskwela, ha? Kung dili ni mo mapakaon ang mga iro. Oh, ma'am. Ayaw gid pagkaon, ha? Kung dili makakaon ang mga iro. Oh, ma'am. Unsa man ka? Nilakaw lang day ka nga wa ka makapanglimpyo? Hapit na mood ko, malate, ma'am. Ayabag ka man di ay. Ah! Ay, ma'am. Gilabay mo kung mo anang kaaw. Layas din ha? Layas! Ay, kaluoy ba ang taon ni mo dong, uy? Gidaog-daog di ka dito. Oh, ma. O niya sa may plano ni mo ron. Muundang na lang kasi mong pag-eskwela. Dili, ma. O niya sa untaman na. Dili man na mo kaya ang paggasto ni mo kay pobre baya kaayo ta. Muadto ko sa ilang Ma'am Gwendolyn, ma. Ako siyang yun nga adto ko mo working niya. Ay, way problema dong. Sige, anilang ka na. Salamat, ma'am. Salamat itaw kay human ako panimpyo. Dong, Ma'am? mo eskwela ka karon? O, ma'am? Ayaw pag-eskwela kung dili ni mo mahuman ang buhaton din sa bay, ha? Oo, ma'am. Kuha niya itong mga kurtina, panglabito. Kapuyan ko din, eh. Dili ko
ko makaskwela kung dili mahuman ang akong mga lihok kong dinis bay. Nya, di pa gid matunong sa oras ang akong kaon. Di na ko makaagwanta din eh. Pauli ko sa amo. Tugag-tugag, working nga di kagwanta. Pauli raman day gapon din eh. Mahimo ba ayaw kung pagyaw-yaw diha? Kay kung tarong ka pang pagkaamahan, dili unta mo biyang atong anak din he. Maningkamot unta ka, aron makaskwela ang atong anak. Ay, kung basura ha? Tingalig? Ay mo, papa. Ay na mo pagsigig lalis. Nidako na lang ko. Wagit ka mausap pa. Pag-usap na, oy. Oh. Ngayon sa may plano ni Moron. Umanunan ako ning high school na ko pa. Pagkahuman, mangita kog laing kaworkingan aron makaskwela kog college. Mag-working na sab ka? O ma, Asa naman sab ka mag-working, nak? sa ilang Pastor June ma. Ay, nahala, sige. Pag binuutan baya gyud dito, ha? O ma. Basta pag binuutan lang yun din ha, Dudong. O Pastor. Ang iyong buhaton, malimpyo ka din sa simbahan. O pwede na po nga, di ka matug. O kung oras na gani sa eskwela, biyaya ko bang trabahon. O Pastor. Sige lang, palitan taon niya ka ang iyong mga gamit. Salamat Pastor. Ayaw kalimot, kinahanglan nga gahinan ni mo og oras ang Ginoo. Kay kung wa ang Ginoo, watay mahimo nining kalibutan. O Pastor. Salamat in taon kay pinangga ko ni Pastor June. O iya pagid kong gipalitan og mga gamit. Pastor? Kumusta ba ka din eh? Okay ra Pastor? Ang imong pag-eskwela, okay ra? Okay ra sad. Ato niya sa dorm ha? Kaya na ako ipalimpyuhan mo dito. Sa Bado bitaw ron. O Pastor. Okay na, Pastor. Human ako limpyo. Mayo hinuon. Kausa man, makamao kang muhilot dong. Makamauman. Hinutan noon ko be, aron makatuog ko. Sakit ako buko-buko eh. Sige, Pastor. O kung kapuyon gani ka, katuog lang to sa pikas kwarto ha. Ug malang balik sa simbahan. O Pastor. Nakatuog-tawag maayo si Pastor nga akong gihilot. Matuog na lang ko eh. Hala. Nisod man din si Pastor. Basig na siya kwaon. Di na ako siya tagdon. Pastor, siya mga, manguot mga. Nagbata pa ka dong. Lain na ni mo, Pastor, oy. Manguot mga. Pasag tila ko sa kumbato ni mo dong. Pastor, bayot ka. May ipong lang kong laki. O ganahan kay ko ni mo dong. Unsa, Pastor? Pasag tila ko sa kumbato ni mo. Ayaw ka pala ka. Ihatag na ko ni mga tanan ni mo gusto. Palitan di ka o kung usay gusto ni mo. Pasag tila ko.
Salamat dong. Iburasap kong kilipay pag-usap. Mao na niyang katapusan nga pagpahimus ni mo na ako, Pastor. Dong, Di na ako magwanta. Itabang tuod ka na ako. Pero, imo sa kong gipahimuslan. Ibaboy ko nimo. Nga unta, nag-alagad ka man sa Diyos. oh, Dili na ko, Pastor. Bahala na og. Dili ko makahuman og eskwela. Mupahawa na ko din dong. Wan ako makagwanta sa gibuhat ni Pastor June ako. Maong nibiyan ako. Sa pagkaron, niya ako sa mainit, nagtrabaho, nagatiman sa mga buwak, o nagpadayon gyapon og eskwela o college. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Dudong nga taga Barangay Bintangan Carmen North Cotabato. Ubad sa awit nga iyang kipangayo, awit ka nakalahan pagsubok.